Kinudlo gikan sa pasahon sa kaalam ni Solomon. Ang mga tarong nga mga tao makakaplab o makapahulay bisan kun mamatay sila nga bata pa. Nagpasidungog kita sa mga tigulang, apan dili lamang tungod kay ang usa ka tawo nakapuyo og taas nga panahon. Ang kaalam ug ang katarong mao'y mga timaan sa kahingkod nga moabot uban sa katigulangon. Kaniadto may usa ka tawo nga gihinganlag Enok nga nakapahimuot sa Dios ug ang Dios nahigugma kaniya. Samtang buhi pa si Enok, ipon sa mga makasasala, gikuha siya sa Dios aron ang dautan ug ang bakak dili makabuling sa iyang hunahuna ug kalag. Nahibalo kitang tanan nga ang mga tawo mahimong malamat kayo sa dautan nga dili na sila mahibalo mo ila unsa ang maayo bisan kon magatan-aw sila niini. Ang mga taong inosente mahimo nga mahilabihan sila kadautan sa ilang tinguha sa ingon nga wala na sila'y mahuna-huna gawas sa ilang gusto. Kining tawhana nga si Enok nakadangat sa kahimpitan sulod sa pipila lamang ka tuig nga dili gayud makabot sa ubang tawo sa tibuok nilang kinabuhi. Ang Ginoo nahimuot sa kinabuhi ni Enok o gidala siya pagkuha gikan niining dautan nga kalibutan. Ang mga tawo makamatngon sa iyang paggikan apan wala sila makasabot niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Kanimo o Ginoo gibayaw ko ang akong kalag. Kanimo o Ginoo gibayaw ko ang akong kalag. Hinumdumi ang imong kaluoy o Ginoo ug ang imong kaayo sukad pa kaniadto. Sa imong kaluoy hinumdumi ako tungod sa imong kaayo o Ginoo. Kanimo Ginoo gibayaw ko ang akong kalag. Upaya ang mga kaguol sa akong kasing-kasing ug palingkawasa ako sa akong mga kasakit. Tapusa ang akong kayugot ug ang akong pag-antos ug wag tanga ang tanan kong mga sala. Kanimo o Ginoo gibayaw ko ang akong kalag. Ampingi ang akong kinabuhi ug luwasa ako. Ayaw itugot nga kaulawan ako kay nagadangop man ako kanimo. Mag-amping unta kanako ang kabuutan ug katarong kay nagapaabot man ako kanimo o Ginoo. Kanimo Ginoo gibayaw ko ang akong kalag. Palihog manindog. Pagdayi ang kanimo Ginoong Jesucristo, hari sa himaya nga walay katapusan. Ang pulong mo, O Ginoo, among mahayag o kaluwasan. Pagdahil alam kanimo, Ginoong Jesucristo, hari sa himaya nga walay katapusan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa kaninyo. Ilotlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus ingon sa iyang mga tinun-an, ayaw kamo kaguol. Salig kamo sa Dios ug salig usab kanako. Sa balay sa akong amahan adunay daghang mga lawa ug moadto ako aron pag-andam ug dapit alang kaninyo. Kung dili pa kini tinuod, dili ko unta kamo sultihan niini. Ug kung natuan na ako didto ug makaandam nagdapit alang kaninyo, mubalik ako ug kuhaon ko kamo aron bisag asa ako atua usab kamo. Naibalo kamo unsaon pag-adto sa dapit nga akong adtuan. Apan si Tomas miingon kaniya, Ginoo, wala kami mahibalo kung asa ka paingon.
Busa unsaon manamo pagkatultol sa dalan. Si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamaturan ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kundi moagi kanako. Ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Dayoy ka, O Kristo. Aliw sa paglingkod.